Kani kay magkahigaw yun nagyuglakaw ko ani. Kini kay. Kini kay makahigayon ako blakaw ani. Dede. Makahigayon. Okay, dede. Okay style sa kato gani ha. Diba mo gito. Dede 1 2 3 go. Kani kay makahigayon. Makahigayon gere. Ay. 1 2 3 go. Kani kay magkahigayon ako lakaw ani. Kamusta man inyong manghod? Wala na magabot-abot sa iyong uyab? Wala nam gyud na sila mag-abot kay bantayan naman na namo si Papa trabaho man sad. Sa bagay, angay ginan niyong bantayan kay naginusarang babae biya na sa inyong pamilya. Aw, kung makita ko na laki ang makikita ni Inday. Lampaso yung na siya, itpang ko na sa dila. Naw nga to? Na, tunukon ra ba ka to? Naw dapag. Igsuon mo yung gawas. Hoy! Asa ba ka? Da, diri ra ko kuya oy, mamisbis ra ko. Sige lang mong inom dira na. Aw, abi na mo kasa ka. Ayo pagpagpuag lang ka kay kami yung bapat niyang papa. May kay na misbis si Inday, nabutan siguro. Dahil sabaan mang papa. Butan man ginan yung manghod. Walang gimo magbantay. Hoy, pakloy nagunsa man ka dira. Makitaan ni ka sa mga kuya. Ros, manuroy ta. Ha? Manuroy? Unya naman ako mga kuya. Lipatan lang na yung mga maguwang. Iwatas ako. Ako sa lipaton sila. Saan man na ako paglipat sila kuya oy. Ay salamat, hubog na gid taon sila kuya. Hey, tagay. Good. Hey! Oh, dia. Toko. Hubog. Kay magkahigayon ako lakaw ani. Di ko, hubog ko. Lipo ko. Hindi sa mga sa-isay na. Tagay. Saan lagi ta? Oo, sige. Unsa mo rasa eh? Dugay man si Ros. Sus, kaya ni bihana eh. Uy, pagloy asa man ta? Manuroy ta? Usa man sakyan nato po. Na motor papa niya? Asa? Akong kawat. Sige. Ano na, sige. Ta, ito na. Wala, agi kita ron kay. Apa yan eh? Sakay na. Yay! Nagawas na kita. Boss. Para. Sir. Checkpoint, boss. Checkpoint, sir. Dire sa pito motor butang, boss. Dapat ito kamay. Dire, boss. Paglayag sa mong naawag, boss. Paglayag ako sa motor, boss. Sige, sir. Boss, checkpoint eh. Di ba, magkaroon, boss, na bawal
angkas. Sinsya lagi sir, daan na rin sa nang god. Ya usap-usap, wa makay face mask. Wait sa god. Wala lagi may face mask. Nya unsa man mo? Patay ta. Kita pa yung nagsipuin. Wa tay mas. Wa tay quarantine pass. Patay ta ma-report ta ani. Makasuhan pa ta ni Brad. Kaliman lang yun. Nya usa po kung diskarte ana. Nangisog po sila. Panawsa lang. Palawson na to. Sige ikaw sir. bahala. Sir. Oy, Yang amigahay lang ta sir. sige sir. Total pareha man ta mga kuan. Wa may quarantine sir. Wa sa face mask kamo sir, rurasan. Bawas ang angkas. Musabot labis. Sabot ta sir. Sige, sabot lang. Sige. Daos na mo sir. Sige. Sige. Stand sir, stand. Salamat kayo dong. Sige sir, hinay mo sir Sige, sir. sige. Camping mo sir. Palas kita bro. Patay. Pero sa sunod dito maglimot-limot eh. Oh, Ismas ta. Data quarantine Quarantine. ako. Stricto ta sunod. Sayop dito yun. Tara. Sige Ros, hanggang Ros. Salamat pagloy ha. Sige, hatod pati kadana sa inyo ha. Asa may napitan nyo rin. Ayo oy, ginawa sila kuya. Ato mo kay. Ingon ka ga, tagay hubog na ron ay, nangatug na ron. Kadlok, magawang hubog na ron. Hoy! Ilipat remin ninyo ha. Ikaw Ros, sa balay. Brad. Gingnan ka. Sige Brad. Hindi ka pwede sa kung Brad. igsoon. Kulatahan eh. Ito ibagayin nga naman ka papa na di ka pwede sa igsoon. Kulatahan ko lang sa baga. Sumbaga. Ha? Gusto ba ka na ka doon? Visit ha. Tarong-tarungan mo ya. Oh, pole na ka to, pole. Pole na, pole. Pole na ka to, pole. Wala. Pole na ka to, kasi mahinaykan ka na mo, mapatay ka na mo. Pole na. Pole na, pole. Boleh daw. Tingnan ka di ka pwede. Sakita. Sakita uy. Serte lang yun yung mga tawhana. Kaya di hubog. Hubog pa ni sila eh. May yung kulatahon.